Mga mahal kong mga kaigsunan, kumusta? Sa makausapad ako ang ato nga kalipay sa pagpasalamat sa atong dako ug sa atong nga buhi nga Dios nga sa kanunay nagapanalangin kanato sa mga espirituhanon nga panalangin ug salamat sa Ginoo sa kahigayunan nga iya nga gihatag kanato nga kita na usab makapadayon sa ato nga paghiusa sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo. Salamat sa Ginoo nga sa kanunay ato gayud nasinati ang iya nga kaayo, ang iya nga kaluoy ug salamat sa Ginoo nga nini karon nga adlaw kita magkahiusa karon sa ato nga pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa ah, Mateo, no? Ug salamat sa Ginoo nga niya kita sa kapitulo 19. So before kita mag-adto no sa pagbasa ug pagtuon sa pulong sa Ginoo, ako sa nga gi-greet no ang ato nga mga kaigsunan nato diha sa Bohol. Ako nga gi-greet no ang mga magbubuhat, mga pastors, workers o tanan nga mga Kristohanon nga anaa diha sa Bohol. Salamat sa Ginoo nga Ginoo gayud sa kanunay nagahatag kanato og kalipay nga kita makapadayon sa ato nga paghiusa, sa ato nga pagsimba, pagalagad sa ato nga buhi nga Dios. Pasalamat og dako sa Ginoo sab diri sa amo sa diri sa Lapu-Lapu. Salamat sa Ginoo nga Ginoo padayon sa pagdasig no kanamo sa among paghiusa dito sa may Saak sa tama kaigsunan no ako nga gi-greet ang Don Dahali family no. Salamat sa Ginoo sa ila gayud nga kadasig no sa pangalagad sa Ginoo. Og ako sab nga gi-greet ang mga kaigsunan nato sab diha sa may Punta Enganyo. Salamat sa Garcia family nga sa kanunay nagmadasigon na sab sila sa padayon no sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Og gi-greet nako ang tanan nga mga pastors and workers diri sa Cebu. Salamat sa Ginoo sab. Salamat sa Ginoo nga kanunay gayud ang Ginoo dasig kanunay sa matag usa nga makapadayon gayud sa pag-alagad sa Ginoo. So mga kaigsunan, ato sab nga gipasalamatan ang mga kaigsunan nato nga nagapahiluna nini nga mao nga programa o nagasuporta rini sa pag-ampo nga kini nga mao nga programa sa ani nga paagi kita makapadayon sa ato nga pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo mao kini ang maghatag kanato sa kamatuoran o mga katudloanan nga mai-apply nato sa ato nga padayon nga pag-alagad sa ato nga buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo sa iya nga pulong nga ato karon nga pagpamalandungan dinhi sa Mateo kapitulo 19. So akong pagbabasahon diri mga kaigsunan ang chapter 19 sa Mateo. Akong basahon diri sa Cebuano nga Bible ingon sa pulong sa Ginoo. Og nahitabo nga sa nakahuman si Jesus niining mga pulonga, mipahawa siya sa Galilea og miadto sa mga utlanan sa Judea didto dapit sa Jordan. Og mingsunod kaniya ang mga dakong panon sa katawhan og sila giayo niya didto. Og mingduol kaniya ang mga Parisiyo sa pagtintal kaniya nga nag-ingon, matarong ba sa usa ka lalaki ang pagbiya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Og siya mitubag og mingon kanila, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sa sinugdan nagbuhat kanila nga lalaki og babaye? Og nag-ingon tungod niini nga hinungdan, biyaan sa usa ka tawo ang iyang amahan o inahan og makighiusa sa iyang asawa og silang duha mahimong usa lamang kalawas. Sa pagkaagi nga dili na sila duha kun dili usa lamang kalawas, busa ang gihiusa sa Dios dili pagbulagon sa tawo. Sila nag-ingon kaniya, busa nganong nagsugo si Moises sa paghatag og kaligunan sa panagbulag og sa pagbiya sa asawa. Verse 8, siya nag-ingon kanila, tungod sa kagahi sa inyong kasing-kasing, si Moises nagtugot kaninyo sa pagbiya sa inyong mga asawa, apan sukad sa sinugdan dili sama niini.
Og ako nagaingon kaninyo nga bisan kinsa nga magabiya sa iyang asawa gawa sa hinungdan sa pagpakighilawas o kung magpakasal sa uban, nagapanapaw siya og ang pagpakasal sa binayaan nagapanapaw siya. Ang iyang mga tinunan nagingon kaniya kung ang kahimtang sa tawo mao kana kauban sa iyang asawa dili maayo nga mga asawa. Apan siya nag-ingon kanila, dili ang tanan makadawat nining pulonga, kundi kadto lamang ginahatagan. Kay adunay mga lalaki nga eunuko nangdaan sukad sa tiyan sa ilang inahan, o adunay ubang mga eunuko nga gihimo sa mga tao, o adunay ubang mga eunuko nga nahimong ingon ini tungod sa gingharian sa langit. Ang makahimo sa pagdawat nini padawata siya. Unya gipadala kaniya ang mga bata aron iyang pagapandungan sila sa iyang mga kamot og nagampo siya og ang tinun-an nagbadlong kanila. Apan si Jesus mingon, pasagdi ninyo ang mga bata og dili ninyo pagdid-an nga manganhi kanako kay alang kanila ang gingharian sa langit. Og sa iyang napandungan sila sa iyang mga kamot, mipahawa siya didto. O ganiya karon may usa nga miduol kaniya og mingon, magtutudlo nga maayo. Unsay maayo nga pagabuhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Og siya miingon kaniya, nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo kun dili usa lamang, ang Dios. Apan kung buot ka mosulod sa kinabuhi bantay ang mga sugo. Og siya mingon kaniya, hain ba kanila? Og si Jesus mingon, dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi sa bakak. Tumahod ka sa imong amahan og sa imong inahan, og higugmaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Ang ulitaw miingon kaniya, nga tanan kining mga butang nga gibantayan ko sukad sa akong pagkabata, unsa pa ang kulang kanako? Mingon si Jesus kaniya, kung buot ka maghingpit, lumakaw ka, ibaligya mo ang imong kahimtang og ihatag mo sa mga kabos, og may bahandi ka sa langit, og umari ka og sumunod kanako. Og sa hingdunggan sa ulitaw ang iyang mga pulong, milakaw nga nagsubo, kay adunay daghan siya nga bahandi. Og si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, sa pagkamatuod magaingon ako kaninyo nga makuli gayud ang pagsulod sa usa ka dato sa gingharian sa langit. Og nag-ingon pa usab ang kaninyo ang nga labi pang masayon nga ang usa ka kamelyo molusot sa mata sa usa ka dagom kaysa usa ka dato nga mosulod sa gingharian sa Dios. Og sa hindunggan kini sa tinun-an, nang hikog ang sila sa nahikugang sila sa hilabihan nga nagaingon, busa kinsa man di ay ang arang maluwas. Og sa gitan-aw sila ni Jesus, nag-ingon kanila sa mga tao kini dili mahimo, apan sa Dios ang tanan mga butang mahimo. Unya mitubag si Pedro mingon kaniya, aniya karon gipamiyaan namo ang tanan namo nga kahimtang og nagsunod kami kanimo. Busa unsa ang mabatonan namo? Og si Jesus nag-ingon kanila, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga kamo nga misunod kanako sa panahon sa pagbag-o sa tanan nga ang anak sa tao magalingkod sa lingkuranan nga rianon sa iyang himaya. Kamo magalingkod usab sa napulo og duha ka lingkuranan nga rianon sa paghukom sa napulo og duha ka banay ni Israel. Og bisan kinsa kadtong magabiya sa iyang mga balay, kon mga igsoon nga lalaki, kon mga igsoon nga babaye, kon amahan, kon inahan, kon asawa, kon mga anak, kon mga uma, ko tungod sa akong ngalan, magadawat og usa ka gatos ka pilo, og magapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. Apan daghan nga mga nahauna nga manghiulahi og mga naulahi nga manghiuna. So salamat no sa pulong sa Ginoo nga ginabasa dinhi sa Mateo kapitulo 19. So sa di pa kita adto sa tuon ni makigsunan magampo sa kita. Giday kanamo amahan nga langitnon ug Dios nga balaan. Salamat Ginoo nga
nini karon Ginoo nga takna kami o Dios magakayusa sa amo karon Ginoo nga pagpamalandong sa imong nga pulong. Nagampo kami Ginoo nga giyahan nimo kami, tagani mo kami o Dios sa kaalam among masabtan ang imong nga pulong o buksi ang amo Ginoo makasing-kasing aron ang imong pulong Ginoo magahimo gayud Ginoo nga buhi sa amo Ginoo nga mga kinabuhi. O sunda kami karon Ginoo sa mong pagpadayon kay kining tanan mga natugyan ginapasalamatan sa ngalan ni Kristo Jesus ug sa paggiya sa Balaang Espiritu. Amen. Okay, so mga kaigsuonan, nakita nato diri no, gibahin ni sa katulo ang Mateo 19. Una makita diri mga kaigsuonan ang pangutana sa mga Parisiyo mahitungod sa gitawag og diborsyo no. Og ang mga Parisiyo sa ilang pagpangutana dili ingon nga gusto sila masayod kung unsa ang kamaturan kun dili niabot sila og nakapangutana nini tungod kay gusto nila sulayan si Jesus og makakaplag sila og mga butang nga ilang iakusar kang Ginoong Hesukristo. Dayon makita po nato dinhin makisunan ang gitawag og ang gitawag og mga kabataan no, unsa ka importante ang gitawag og mga kabataan. Dayon dire makita nato sab ang gitawag og ang pagduol sa usa ka tawo nga dato no, og mo kana ang ato karon nga pagatun-an. So diri makaigsuonan ang una nga bahin nga ato nga pagatun-an mahitungod sa gitawag og pangutana no sa usa ka sa mga Parisiyo mahitungod sa gitawag og diborsyo no, o ang gitawag og pagpakigbulag sa manag-asawa no, kining gitawag og magtiayon. Kung ingon diri sila pangutana nila makisunan kon matarong ba no, makita nato diri sa verse 3 no. So ingon diri makisunan balikan nato ang verse 1 ingon dinhi og nahitabo nga sa nakahuman si Jesus nining mga pulonga mipahawa siya sa Galilea og miadto sa mga utlanan sa Judea didto dapit sa Jordan. So makita tayo makaigsuonan nga human si Ginoong Hesus nagatudlo sa mga katawhan, may lakaw siya no og miadto siya sa gitawag mibiya siya sa Galilea og miadto siya sa gitawag og utlanan sa Judea no dito dapit sa Jordan. Dayon ingon dire sa verse 2 og mingsunod kaniya ang mga dagkong panon sa katawhan og sila giayo niya didto no. So makita to makaigsunan ba ang gitawag og mga bagang duot sa katawhan nga kanunay nagasunod kang Ginoong Hesukristo tungod kay ilang nadunggan no ug ilang nasaksihan kung giunsa ni Ginoong Hesus sa pag-ayo ang mga nagmasakiton, kung giunsa ni Ginoong Hesukristo sa pagpakaon sa gitawag og mga gigutom no nga makita nato dinhi nga tungod nini mga kaigsuonan nagahatag kanila og kadasig nga magasunod gayud kang Ginoong Hesus bisan asa si Ginoong Hesus magaadto no. Dayon adunay mga Parisiyo nga miadto sab ni duol no kang Ginoong Hesus no. Kita nato makisunan sa previous nga mga tulon ni Jesus Christ anunay ang gitawag og mga Parisiyo kanunay gay nagasusunod no dili aron nga sila makakaplag sa gitawag og kamatuoran katulunan kun dili nangita sila sa gitawag og mahimong sayop ni Jesus Christ pero pakyas sila makisunan tungod kay si Ginoong Kristo siya perfect no. Makita nato diha kung unsa ang gitawag og pagka maalamon no ni Ginoong Hesukristo. So dire miduol sila og nangutana sila no, ang mga Parisiyo nangutana sila sa pagtintal kaniya nga nagaingon matarong ba sa usa ka lalaki ang pagbiya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan. So murag makita to diri bang tricky kayo no nga gitawag og pangutana no nga sa ato kali karon nga panahon murag nahimo na ni siya nga gitawag og normal na, di ba?
pasalamat lang ta diri sa Pilipinas kay amot kung nakapasar na ba ang gitawag og balaod nini kining gitawag og diborsyo, no? Sa uban nga nasod legal na, no? So makita to makaigsunan nga kung ang gitawag og mga nagabuhat sa gitawag og balaod kung magbase lang gid sila sa gitawag og pulong unta sa Ginoo, di ba? Kay kini may sunan may kalabutan kini sa gitawag og pamilya, no? Ang gitawag og diborsyo makaigsunan makita nato unsa ang mahimo nga resulta ngadto sa gitawag og mga kabataan, no, sa pamilya, broken family, di ba? Kay nganuman tungod kay adunay balaod nga gitawag og pwede ka makigbulag sa gitawag og asawa. Una, salamat ta sa Ginoo kay diri sa pulong sa Ginoo, no, gitudlo gayod ingon ni Ginoong Hesus, mitubag si Ginoong Hesus ngadto kanila, no, ingon ni Ginoong Hesus dinhi sa verse 4, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat kanila sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalaki o babay, no? So nag-refer ni si Jesus Christ sa gitawag og nahisulat, no, nga maong gitawag og pulong sa Ginoo nga ang naghimo, di ba, sa Dios, ang gihimo sa Ginoo babae og lalaki lamang, di ba? Way labot uban nga gitawag og nagabot karon nga gitawag og mga lain nga mga gender, di ba? Kundi sa duha lamang, di ba, babae o lalaki. Verse 5, og nag-ingon tungod nini nga hinungdan biyaan sa usa ka tawo ang iyang amahan o ginahan og makihiusa sa iyang asawa og silang duha mahimong usa lamang ka lawas. So nahiusa na, usa na lamang, di ba? So makita to makaigsuonan nga ang gitawag og magtiayon, di ba? Dili sila duha kun dili usa na lamang sila ka gitawag og lawas. Kaya naman gihiusa sila sa Dios. Busa ingon sa pulong sa Ginoo sa verse 6, sa pagkaagi nga dili na sila duha kun dili usa na lamang kalawas, busa ang gihiusa sa Dios dili pagbulagon sa tao. So klaro kay makigsuunan, di ba? Ingon sa pulong sa Ginoo dinhi, ang nahiusa na sa Ginoo dili na pwede bulagon sa gitawag og tao. Walay bisan kinsa nga tao nga makabulag niini. Kay nganuman ang Dios mismo maoy naghiusa niini. Inana ka gitawag ba og inana ka gitawag og paghimo, no, sa Ginoo sa gitawag og gitawag og magtiayon. Ang magtiayon magsunan usa ka na ka gitawag og balaan, di ba? Balaan nga paghiusa sa Ginoo. So walay bisan kinsa nga makabulag niini. So diri makisunan ang gitawag og mga pariseo murag nakakita pod sila sa gitawag og gamay nga siguro nakita nila ba nga dinhi madali na nila si Jesus Christ dinhi kay nga naman ingon nila sa verse 7, ingon nila sila nag-ingon kaniya busa nganong nagsugo si Moises sa paghatag og kaligunan sa panagbulag og sa pagbiya sa asawa. So di makita na makigsuunan nga mura og nakaingon sila nga dinhi na, di ba? Dinhi na madali nato si Hesukristo, Ginoong Hesukristo, di ba? Apan unsaan tubag ni Ginoong Hesukristo dinhi sa verse 8, siya nag-ingon kanila tungod sa kagahi sa inyong kasing-kasing, di ba? Si Moises nagtugot kaninyo sa pagbiya sa inyong mga asawa, apan sukad sa sinugdan dili sama niini. So inungdan ay makigsuunan nganong nagtugot na lang si Moises tungod sa kagahi sa ilang gitawag og mga kasing-kasing, kagahi sa ilang gitawag og mga ulo, di ba? Inana ka gitawag og kagahi kasing-kasing ang gitawag og mga Israelita sa panahon ni Moises, di ba? Makita nato diha nga sa ilang kagahi kasing-kasing kanunay magbagutbot, kanunay mareklamo, no? Muna ingon ni Ginoong Hesus dinhi nga gitugutan na lang kay nganuman tungod kay gahi sila og kasing-kasing. Apan makita ta makaigsuonan nga kun doon na may gitugutan si Moises nga magtiayon nga nagbulag, di ba adunay gitawag sa mga kaigsuonan nga angay nila nga pagabuhaton. Unsa man ingon dire, og ako nagaingon kaninyo nga bisan kinsa nga magabiya siyang asawa gawas sa hinungdan sa pakiglawas o kung pagpakasal sa uban nagapanapaw siya og ang magapakasal sa binayaan nagapanapaw siya. Ang iyang
ang iyang mga okay, so diingon disipon sa Ginoo dinhi nga katong nagbulag nga magtiayon, no? Walay si bisan kinsa nga magapangasawa o magapamana sa gitawag og nagbulag, no, nga magtiayon kay nga naman kung adunay usa ka gitawag og tawo nga pangasawa sa biniyaan ingon dinhi nakakomitar siya sa gitawag og pagpanapaw, di ba? So gisgutan po na ni Apostol Pablo, di ba, sa iyang sulat nga ang katong gitawag og mga nagbulag nga magtiayon, so ah dili gayud sila pwede mangasawa og otro o dili pod sila pwede pangasawon, di ba? Di ba sa gitawag og kasal kanunay nato madunggan nga unta, kanunay nato na hinumduman sa mga magtiayon, di ba, sa atong saad nga kamatayon lamang mo'y makabulag, di ba, till death do us part. So dapat na gin magsunan kay nga naman tungod kay mo man ang kamatuoran, di ba? Ang kamatayon ra gyud mo'y makabulag unta sa gitawag og mga magtiayon. Muna nga ingon sa pulong sa gudina usa kini ka pagpahinumdom usab kanato. So sa verse 10, ang iyang mga tinun-an mingon kaniya kung ang kahimtang sa tawo mao kana kauban sa iyang asawa, dili maayo nga mga asawa. So siguro nakita sa mga apostoles nga kung inani man lang galing di ayang hinungdan, so mas maayo na lang nga dili mga asawa. So ingon ni Ginoong Hesus nga ah, adunay mga tawo nga adunay gitawag og gift, no, gasa nga gihatag sa Ginoo nga sukad pa sila nga gitawag og sa tag-angkot lang anak sila, usa na ka gitawag og eunuko, di ba? Sa verse 12 ingon dinhi adunay mga lalaki nga eunuko ng daan sukad sa tiyan sa ilang inahan, ug adunay ubang mga eunuko nga gihimo sa mga tawo, ug adunay ubang mga eunuko nga nahimo ingon ini tungod sa gingharian sa langit, ang makahimo sa pagdawat nini padawata siya. So adunay mga tawo nga sukad pasinugdan, eunuko na daan, no, og napoy gitawag og eunuko nga gihimo sa tawo, og ano na po'y gitawag og eunuko nga gitawag og alang og tungod sa gingharian sa langit. So meaning gihatag gitugyan na niyang kaugalingon sa pagpangalagad sa Ginoo nga usa ka gitawag og single, no, usa ka gitawag og dili minyo nga gitawag og tao, di ba? So pringon pulong sa Ginoo dinhi nga gamay lamang pipila lamang ka mga tao ang aduna niini, di ba? So mo na siya makisunan ang katuduanan, di ba, nga dapat dili gayud magbulag ang asawa og ang gitawag og bana, di ba? Ang magtiayon di gid pwede magbulag kay nga naman tungod kay gihiusa na sila sa Ginoo, usa na sila ka gitawag og lawas. Dayon diri makigsuonan verse 13, unya gipanagdala kaniya ang mga bata aron iyang pagapandungan sila sa iyang makamot og magampo siya og ang mga tinun-an nagbadlong kanila. So diri magsunan dunay mga bata nga gidala, di ba? Gidala sa kang Ginoong Kristo aron sila pagapandungan og si Ginoong Hesus magampo alang sa mga bata. Apan ang mga tinun-an gibadlong, di ba, nagbadlong sila, gibadlong sa mga tinun-an ang gitawag og mga nagdala sa gitawag og mga bata. Apan ingon ni Ginoong Hesus sa verse 14, si Hesus maingon, pasagdi ninyo ang mga bata og dili ninyo pagdid-an nga manganhi kanako kay ang alang kanila ang gingharian sa langit. Mo na magsunan nga importante kanato sa, di ba, kining gitawag og children ministry, di ba? Kay nga naman tungod kay kining gitawag mga bata makigsuonan, usa sa kini sa mga bata kining gitawag og submissive kayo compare sa gitawag og mga dagko na, di ba? Ang gitawag og mga tao nga mga dagko na, lisod nimo sila pasundon, lisod nimo sila sani hagiton ba, lisod nimo sila tudluan, di ba? So kuway sa mga bata nga makita nimo gid ang bisan sa gitawag og kalinghod sa ilang gitawag og panguna-una, apan makita nimo ang ilang gitawag og submission, di ba? Ang ilang gitawag ba og pagdawat gayud
sa mga katudloanan. Mo bitaw na ingon ni Ginoong Hesus nga kung dili kamo ang inyong mga kiniyad dili mahimong susama sa mga bata, di ba? Dili gid kamo maka sulod no sa gingharian sa langit. Kay nga naman makisunan ko lang taon nato tungod kay ang mga bata makita nato dinhi nga very submissive no ang gitawag og mga bata. Muna nga salamat ta sa Ginoo sa banong mga kasimbahanan, daghan mga kasimbahanan karon nga adunay gitawag og mga ministry. So sa mga kabataan, di ba? Children ministry. So padayon ginato na makisunan no. Kay nga naman importante kayo nga matudloan nato ang mga bata sa pulong sa Ginoo. Verse 15, og sa iyang napandungan sila sa iyang mga kamot mipahawa siya didto. Og aniya karon may usa ka miduol kaniya. So karon ang gitawag og tawo nga batanon, dato, di ba? Nga tawo miduol kang Ginoong Hesus. No? Og nangutana magtutudlo nga maayo. Unsay maayo nga buhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. So ingon ni Ginoong Jesucristo og siya mingon kaniya, nganong ginganlan mo ako nga maayo, walay bisan kinsa nga maayo kun dili usa lamang, ang Dios. Apan kun buot ka mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. So walay lain gayud nga maayo makisunan kun dili ang Dios lamang, di ba? Ingon sa pulong sa Ginoo sa Roma, di ba? 3:10, di ba? No one is righteous, no not one. Walay matarong, wala bisan usa. Wala gayud, di ba? So dire kulang tawo ta makigsuonan nga gusto ni Ginoong Hesus nga iya nga mapadayag no nga siya usa ka Dios, di ba? Kay ingon sa pulong sa Ginoo dinhi walay mayo kun dili usa lamang kun dili mao ang Dios. So makita unta no sa gitawag og tawo nga batan-on nga si Ginoong Jesucristo siya usa ka Dios. So ang iyang pangutana dinhi unsaon niya nga makasulod sa kinabuhing iyang pangutana dinhi unsaon niya no balikan nato ang sa verse 16 ingon niya magtutudlo nga maayo unsay maayo nga buhaton ko aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. So ang tubag ni Ginoong Hesus dinhi no makita nato dinhi apan kun buot ka mosulod sa kinabuhi bantay ang mga sugo no. Og siya mingon kaniya hain ba kanila, og si Jesus mingon dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi sa bakak, tumahod ka sa imong amahan og sa imong inahan, og higugmaon mo ang imong isigatawo ingon sa imong kaugalingon. So nakita ni Ginoong Hesus ba nga kining gitawag og tawo nga dato na nga sa tubag sa tawo nga dato ingon niya sukad pa siyang pagkabata iya na kining gibantayan unsa pa ang nakulang. So diri makita to makigsunan sa verse 19 ingon ni Ginoong Hesus dinhi higugmaon mo ang imong isigataw ingon sa imong kaugalingon, di ba? So ang ulitaw mingon kaniya kining tanan mga butanga gibantayan ko sukad sa akong pagkabata unsa pa ang kulang kanako. So walang tao makigsuonan lahi ang gitawag og gibantayan, lahi pod ang gitawag og gibuhat, ang gitawag og mga sugo. So siguro iya lang gibantayan, di ba? Pero wala na gibuhat kay nganuman kay ingon rin sa pulong sa Ginoo kining tawag og higugmaon mo ang imong isigataw ingon sa imong kaugalingon. So sabay bot pasabot ana ni Ginoong Jesucristo nga unta iyang ipadayag ang iyang kung nag-ingon man siya nga gibantayan niya sa iya sukad pa siyang pagkabata, di ba? Unta iyang pagabuhaton ipadayag niya ang iyang gitawag og pagbantay sa gitawag og mga sugo. So ngutana siya unsa pa man ang kulang. Si Jesus mingon kaniya kung buot ka maghingpit lumakaw ka ibaligya mo ang imong kahimtang og ihatag mo sa mga kabos og may bahandi ka sa langit og umari ka og sumunod kanako. So diri na makigsunan makita nato diri nga usa ka dako ni no nga desisyon sa kinabuhi no.
desisyon sa kinabuhi nga i-give up ang tanan, labi na nga kulang tawo to di makigsuonan, kini nga tawo nga dato, no, sa pagkadungog niya nini makigsuonan, no, unsay gibuhat niya, di ba? Milakaw nga nagsubo kay adunay daghan siya nga bahandi. So ang iyang gitawag og pagbantay sa kasuguan, sa kasuguan nga higugmaon niya ang iyang mga silingan isig katawo, no, wala niya mabuhat, di ba? Wala niya nabuhat. So nilakaw siya nga nagsubo, di ba? Og ingon ni Ginoong Hesus, mingon si Ginoong Hesus sa iyang mga tinunan, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga makuli, no? Makuli gayod ang pagsulod sa usa ka tawo dato sa gingharian sa langit. Tinuod gina ang mga kigsunan, di ba? Kay ngano man dili bot pasabot nga na may mga tawo karon mga dato nga mga Kristohano na. Pero ingon ni Ginoong Hesus dinhi lisod, no, compare nimo sa gitawag og mga tawo nga walang-wala gayod, di ba? Makita nimo nga mas lisod ang gitawag og mga tawo nga dato. Gani gikumparar ni Ginoong Kristo dinhi nga mas maayo pa kuno ang gitawag og kamilyo sa paglusot sa mata sa usa ka dagom kaysa usa ka tawo nga dato ang makasulod sa gingharian sa Dios. Inana kalisod makaigsunan, di ba? Kulang tawo nato misunan ang gitawag og usa ka kamilyo molusot mas sayon pa, makalusot pa ang gitawag og kamilyo sa mata sa dagom kaysa tawo nga dato. So perting lisod ang makaigsunan kung adunay gitawag og mga bahandi. So sama sa gitawag og tawo nga dato, di ba? Nibiya siya, no, nga unta dako na kayto nga chance niya nga makabaton siya kinabuhing walay katapusan nga iyang gipangayo kay nganuman tungod kay ang iyang natubang mismo si Ginoong Hesukristo, no. So mausab kana kanato makigsuonan, no, nga dapat sa ato nga kinabuhi ato nga give up ang tanan og muduol kita ngadto sa Dios, di ba? Og sa hindungdan kini sa mga tinun-an nang hikugang sila sa labihan nga nagaingon busa kinsa man di ay ang arang maluwas. Og sa gitan-aw sila ni Hesus nag-ingon kanila sa mga tawo kini dili mahimo apan sa Dios ang tanang mabutang mahimo. So maigsunang kulang tawo nato katong giingon ni Jesus Christ nga bantayan ang gitawag og mga sugo do nga dili gito siya mao ang gitawag og paagi aron nga maangkon sa tawo ang gitawag og kinabuhing walay katapusan kundi ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesus. Muna nga ingon sa Ginoo dinhi sa tawo dili mahimo, di ba? Dili gid nato maangkon ang kinabuhing walay katapusan sa ato lamang kaugalingon. Apan kini mahimo, di ba? Sa Dios kay nga naman si Ginoong Kristo lamang ang makahimo nini. Muna ang kulantaw nato ingon ni Jesus Christ nga siya ang dalan, siya ang kamatuoran og siya ang kinabuhi, di ba? Dili mahimo sa tawo, walay tawo nga makahimo kay naman kitang tanan mga daotan, mga makasala kita. Apan kung kita magatuo sa Dios, di ba? Ato nga ipadayag ang ato nga pagtuo kaniya, then kita makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, di ba? So kulang tawo din makigsuonan, wala may lain nga pagigayod nga mangko nato ang kinabuhing walay katapusan kun dili pinaagi lamang sa ato nga pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Sa verse 27, unya mitubag si Pedro mingon kaniya, aniya karon gipamiyaan namo ang tanan namo nga kahimtang og nagsunod kami kanimo. Busa unsa ang mabatonan namo? Og si Jesus nag-ingon kanila sa pag-ingon, sa pagkamatuod nagaingon ako kaninyo nga kamo nga misunod kanako sa panahon sa pagbag-o sa tanan nga ang anak sa tao magalingkod sa lingkuranan nga harianon sa iyang himaya kamo magalingkod usab sa napulo og duha ka lingkuranan nga harianon sa paghukom sa napulo og duha ka banay ni Israel, di ba? So 29, o bisan kinsa kadto magabiya sa iyang mga balay kon mga igsuon nga lalaki, kon mga igsuon nga babaye, kon amahan, kon inahan, kon asawa, kon mga anak, kon mga uma tungod sa akong ngalan, magadawat og usa ka gatos ka pilo og magapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. So grabe nga panalangin, no, nga iya nga madawat
kung siya magasunod sa Ginoo. So salamat sa Ginoo sa iyang kayo, no, sa iyang pagtudlo kanato, pagpahinomdom kanato. Verse 30, apan daghan mga nahauna nga manghiulay og mga nauna nga og nahiulay nga manghiuna. So kini makisunan between sa gitawag og Hudiyo og sa gitawag og mga Hintil. Kaya nga naman, bisan sa time ni Jesus Christ, daghan mga Hudiyo nga wala motuo kaniya. Pero daghan mga Hintil nga dili mga pinili sa Ginoo nga mga tao, dili pinili nga katawan sa mga tao, apan nagpadayag sa ila nga gitawag og hilabihan nga pagtuo, di ba? So maningon ni Hesus nga siya ni anhi sa iya mga, para sa mga iya, apan ang mga iya nagasalikway kaniya. So salamat ta sa Ginoo nga kita naapil kita sa grasya sa Ginoo, di ba? Ingon sa Ginoo nga gigugma sa Dios ang kalibutan, nga tungod niya na gihatag niya ang bugtong anak aron sa bisan kinsa nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan, no? So salamat sa Ginoo sa iyang pulong at pamalanungan, hinaot nga mapabilin kini sa ato nga mga kasing-kasing. Dalaygon ang Dios og mayong buntag kanatong tanan.